Ang atong unang pagbasa, si Moises nagwarning sa mga Israelita kay nagpanaw man sila padong sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Nya dako kayong ilang excitement or ilang inspiration nga inig-abot nila didto, nindot gyud kaayo ang ilang kinabuhi. Mao nang siguro man sa gyud nga nindot ilang kinabuhi, pero ni warning si Moises nga kung gusto gani mo nga motaas ang inyong kinabuhi, unya dili mo mga matay didto sa yuta nga inyo unyang puy-an, sunda gyud ang Ginoo kanunay. Mao na iyang ingon kay kun di gani mo mosunod sa Ginoo, magsupak-supak gani mo, mga matay gyud mo. Kini siyang maong warning, warning ni natong tanan. Kay kani manggong atong kinabuhi, pinangga kay nis Ginoo, kay mao man ni ang iyang kinabuhi, gipaambit nganhi nato. So wa gyuy plano ang Ginoo nga ang atong kaugmaon mahimong bati, nga mahimong gubot, mahimong makaluluoy ug magkalisod-lisod ta. Labaw sa tanan, wa gyud magplano ang Ginoo nga mga matay ta. Ang atong future is always a bright future. Mao gyud giandam sa Ginoo nato. Mao bitaw nang imahin anang adlaw, di ba, inig sidlak sa adlaw, unsa man na siya? Ngit-ngit o hayag? Oh, simple kayo ng analysis nga ang Ginoo ang iya yung giandam nga mosidlak yung kahayag. Mao nang ang kita doon na kita gitawag og Christian faith and Christian hope. Kaning pagtuo og paglao magkuyog na ni siya, di jud ka ma-discourage. Pero kanang uban nga nawad-as paglaom, ni awp ng ilang paglaom, ang uban maghikog. Ana. Parehas nahitabo ron aning Russia o Ukraine. Parehas sa nahitabo nato dinhi sa ato Pilipinas o Marawi, di ba? Ato sang Iran, Iraq, unsa pa tong mga gubat nato nga grabe kay katong sa Syria. Mga nindot na kaayo to ang mga ato sang kato sang kwan, Second World War nga portis ang daghanang nangamatay, daghang nangaguba. Nindot na biya kayo ang ato untang kahimtang, nag-anam gyud og kanindot ang Ukraine pagkanindota sa ilang mga lugar, ana. Pero tungod sa panagbangi, kana bang gitawag natog tawhanon nga garbo, giguba gyud, nangamatay pa gyud, daghan na kayrong patay, mga civilian pa gyud og mga bata ang nangamatay. Kay di man kay mamatay ang mga sundao kay kamao mang mutago. Ang mga civilian di man kamaong mutago, mga bata di sad kamao, aperting pataya. Galabi ang patay sa mga bata o mga civilians. Nya ang mga nindot kay mga buildings, mga pinuy-anan o mga establishmento nangabungkag nga purti atong himo. Dugay man kita maghimo ana dihang sudlanan anang generator nga simple ra jud kay na. Unsa na katong nindot pa kay mga architectural design ana, pating mahala ato. Di sa ato pa giblesingan gid sila sa Ginoo nga ninindot ang lugar, nahimo silang develop kaayo, pero ang garbo mao gyud nay muguba sa tanan. Mao kana mga taong pagarbohon, muguba gid nagrelasyon, muguba nag katilingban, mubungkag na og simbahan. Di ba? Karon ra ba ang atong pipila ka mga kaparian o kaobispuhan ni kuan na ba, kanang mura bitag lisod na kayo ispilingon kay ning kuyog naman sa pipila ka mga political parties. Ano bang basig mga guba na taan ni ha? Nga ang simbahan ra ba? Mao ra ba si Kristo? Si Kristo ang iyang gipanigan mao gyud ang kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran? Nga ang sala mao'y atong kaaway, dili tao ang sala. Mao na kanang makasasala ato gyud nang higugmaon, dili nato libakon, dili nato dauton, dili nato butang-butangan. Pulos ra man ta makasasala gud. Nalingian ang imong tupad. Mao na inaong sa makasasala. Ha, talingian. Kay basig gatuo ka ba nga ikaw wa kay sala, nya kana ra gyud say sad-an. Oy, ayaw oy. Mao ba na ingos Kristo, "Ayaw mo panghukom sa inyong isig katao aron dili mo hukman sa Ginoo." Kusog naman nung kayong manghukom. No? Nya, unsa ka ni? Nagpuyo pa ta subay ni Kristo, basig ang nindot nato nga kahintang unta nga nag-anam og kanindot, bungkago ni sa garbo. Mga banag asawa, lain lain nagpartido, tuad na gaaway na, gabinungulay na. Ang mga managsuon, lain laing partido, tuad na gaaway na. Ang madre og pari, lain laing partido, gadinautay na. Kani man kung atong political struggle, minus kaayo ta og kaning gitawag natog gugma. Kani man kung gugma og mao lang unta ni puy-an sa atong mga politicians ug sa mga supporters, lingaw kayo ang atong political, kani bang ato bang exercise sa ato bang sa tawag ana sa atong pulsay, right of suffrage. Mabutan ko ana, ingon balaanon kuno kayo na, kay balaanon gyud kayo na nga kanang kuan nga katungod, kinahanglan yung dili na nimo pakyason kay balaanon na, sala na sa imong nasod kung di ka mo butar. Ay, ay, sa pagbutar nimo anang inig humag eleksyon, di man tahoron ang nidaog. Ang nangapildi magsige man lang gyapon og daot sa nakadaog, di man mutahod. Nindot unta to kung balaano na, kinsay mo daog, tahod dayon sa gitikas man gud. Aw, og natikas basta mo na ni daog, tahura. Nya ayon lang sa panikas. Haron ini kasunod, ikaw na say mo daog, masin pag di na manikas. Unya og kitang tanan di na sa ta manikas, wa naman sa na sila tikas diyang mahimo. Og kitang tanan Katoliko di ta manikas, di ta mohatag. Ay, kusog sa kita mga hatag san aron makauna. Di ba? Amo na bantay-bantay ta ani. Karon tan-awon nato atong kaugalingon. Ako mo tan-aw sa ko sa ako. Kumusta man ang gisaad sa Ginoo nato nga maayong kinabuhi? Wala ba nato binuangi? Wa ba nato patya? Pareha ning akong pagkapari. Ang akong kinabuhi sa una, purting lisura, financial, lisod jud kaayo, labi na gid ang financial. Nya gi kuan ko sa Ginoo, gilamdagan ko, gitawag ko niya pagsubay sa dalan aning bokasyon sa pagkapari, dili aron magkalisod-lisod ko, kung dili aron makatagamtam ko og nindot kaayong kinabuhi. Eh, karon napari na ko. Pinakanindot eh. Pagsuod pa lang nako seminaryo daan, kaingon ko, kini kinabuhi, perting hayahaya, higda-higda ra ngadto, nya bagtingon dayon, inig bagting, naog dayon, kaon. Kada bagting kaon, asa ka kitang kinabuhi na na. Nya higda-higda. Nya igbagting tuon, igbagting tug, igbagting mata, muna kada bagting ana gaagad lagi mi ngadto sa bagting. Muna din inig misa, bagting gyapon ta. Hayahay kay kinabuhi ay. Maingon ganitong uban akong kaubang seminarista. Kapoy, lisod kay ning kinabuhi seminaryo eh. Mao guna usahay among i-project nga lisod kay kinabuhi sa seminaryo. Ako nga nakaagi og kinabuhi sa gawas, nga ako pa'y mangitag kwarta, gaatiman pa ko aning pamilya nga papa paralyzed, akong maguwang paralyzed, di apay akong maguwang nga ang banasan, purya buyag, murasag paralyzed, kay di naka-function isip bana. Ah, ako sang giatiman, kana bang way pamliti, inig adto sa opisina, inig balik, wa nay para palit tambal, o kay palit bugas. Pag abot na ko seminaryo, nakaingon ko, pinakahayahay. Perting hayahayan ako. Amo, ingnon ako sila. Di gud kasabot ang ako ang ubang mga kaubang seminarista nako, bro. Sa tinud-anay, gikas pagkatao nako hangtod pagsud ako og seminaryo, karon pa jud ko katilaw kinabuhi nga porting hayahaya. Nya kung hayahay ang kinabuhi sa seminarista, samot na kahayahay ang kinabuhi sa pare. Sunang ka nang mudupa ka ang kwarta manod. Asa ka mangita, anak? Musulti lang ka nga naatay slot nga gipamaligya. No, dayong kwarta. Perting haya-haya, eh. Ah, karon ko do, atong halin sa slot sa MMHD, 6,927 na. Oh, sunang na, pakpak. Napay 3,073 slots ang nahibilin. Nya, karon ni Kutob Domingo nato ibaligya. Nya daghan kay mamalit. Perting haya-haya oy. Sa una nga ako'y presidente sa Legion of Mary sa Curia na ami activity. Sus, malarot pag imong buhok ug pangutkot, asam tag kwarta ani oy. Pila may pangitaon? 5,000. Naglisod og pangitag 5,000. Karon duphan lang na nakong kausap. Wa na. Sikop na na. Di porting haya-haya. Pero ang warning ni Kristo nako, "Padre, hinomdumi ang akong mga sugo. Imo ganining supakon, patay ginang imong pagkapari, patay pa ng imong parokya." Oh. Nya unsa may sugo sa Ginoo nako isip pare? Puy-i gyud ang kakabos, poverty. Ang pari nga magpahimos sa kwarta para sa iyang kaugalingon, patay yung pagkapari ana niya. Patay pa gyud ang iyang parokya. Wa na gid nay lami ang iyang kinabuhi ug ang kinabuhi sa mga tao kung ang pari magsige nagpangwarta. Mo na ako badlunga gyud ko ninyo. Mangwarta na gani ko, singhagi ko. Dinhis misa, tulisuka ko. Aron ko makaamgo kay dako ng tabang aron ang grasyas Ginoo nga nindot kay sa kong kinabuhi dili mawagtang. Mo nang sigihan sa tamo og warning. Kay nindot man sa inyong kinabuhi karon na namoy trabaho, pero kung para lang na ipakolor sa imong buhok, paputi anang imong naong, pangiskis anang imong kilay, para lang na palaygit, para na pangural nga di na gani kaaging imong silingan, hununga sa na ninyo eh, mamatay gyud mo ana. Di ba? Tungod lang kay na kay ika-afford. Imo na nang gub-on ang gihatag sa Ginoo nimo na mapareha jud kag Ukraine og Marawi nga ang atong gikuan, atong gi-put up, nangabungkag ra sad tungod sa garbo. Kana bang ang ato ng kaugalingon o mapareha sa tas Russia, malipayon di erong Russian di ay. Ang mga Russians malipayon karon aning ilang gubat na naghilak kay daghan sa silang mga kaliwat nga tuas Ukraine ug ang ilang mga mahal sa kinabuhi tuwa didto. Hasta gani kita natandog mga ita kay natay mga kaliwat tuwa didto. Galisod na gani gawas nga di. Sakit oy. Aning gubat. Wa gyud mudaog sa gubat. Pulos alkansi, emotional palang impact, patay na tayo. Mo na gamita ninyo. Mo na sige sa kong pahinomdom, pahinomdom ta. Poverty. Ikaduha na kong kinabuhi, kung ako lang gining puy-an, nindot yung kaayo, chastity, celibacy. Kana bang di mi mga sawa, di sad mga bit. Kay na ko'y anak, labi nag moabot og duha ka buok, akong anak. Wa nay labi imisa oy. Labi nagtiksan ko sa akong napaanakan nga, "Pader, galain ba yang," ah, di man na mingong pader, mingong man na B. Oh, kaning kaslon bitaw nako dinhi, ako na pangutanon sa may mo itawag aning imong imong kuan ay mo B. Ana, asa ka nang B? Asa nang B? Ha? Asa? B. Ah, wa ko kay bawo na. Ang akong nahuna ng B, binuang man. Beloved siguro na no. Babe, ano no? Babe, oh, babe. Mga sweet-sweet ba? Mo-text man to. Oh, babe, galain ang lawa sa bata. Oh, na magmisa ko dire, magsikog wali-wali. Ang una-una tuwa dito na unsa ka turo na yan. Nga inig-eskwela na sad ang tuition sa bata, B. Agsige na lang kong pangita og kwarta para tuition. Oy. Nya sad og wa na sad. Okay sa gayon, anay tuition, anay kaon ang bata. Maingon na sad to. Matod pa sa among kaning among grupo sa COVID ba, COVID si Ana, mga lingaw mga kami diha. Na din ay termino kuno ang mga banag asawa na sa kuno mingon biko. Biko ba? Oh, na, kamo na lay research ana. Ikakadlawon kuno mangayo kuno og biko, magproblema ang banay, asan ta palit og biko aning kadlawong dako? Pero di na lang na nako istorya. Unya, mao na porting gubuta. Aka mo gud. Bisag kamong mga bana, pangabit ragon mo, pangabit. Di ba patay ginang inyong pagkabana ngadto sa inyong asawa? Kamo sang mga asawa, pangabit san. Iapil ang pari og pangabit. Di ba bungkag gid ang inyong pamilya? Pasabot ang Ginoo nag-ingon gyud. Sunda gyud. Mo na ingos Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang Anak sa Tao kinahanglang mag-antos pag-ayo. Kay kining pag-antos kabahin ni sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Maglisod gyud tag sunod sa Dios kung di ta mag-antos. Mo na si Kristo, gigamit niya ang highest form of sacrifice aron mapakita nga munindot ang atong kinabuhi. Sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Ang gihisgutan diri, bulahan ang tao nga wa magsunod sa tambag sa dautan. Tambag sa dautan. Gabii, gamiting mi, ako lang ning i-share kani dinhing ato mga residents diri sa kilid kay namalandong mi unsaon ka no nga munindot na atong agianan diha para sa ato dinhi. Oh, sige pamirog istorya-istorya, abangan ang susunod na kabanata. Unya, kuan na lami, iampo lang po ding among pag-istorya-istorya dinhi nga magsunod gyud mi sa gustos Ginoo, dili sa gusto namo. Kay kung gusto nato, bati kaayo. Bati gyud. Parehaan ni karong atong simbahan, daghan kay mo ari din, nindota gyud padir, kanindot, gamay tuod pero cute. Mana ba? Nindot kuno kaayo. Nganong nanindot man eh? Daghan kay ni sakripisyo nga hinato palit ang mga slat na kung ni resulta sa inyo mga slat-slat nahimong usa ka dako og manindot nga simbahan tungod ni sa mga slat-slat. Kay gwapa mo mamalit og slat at himo lang ta atong chapel nga gamay, busloton pa gyud kay mao ra nay ma-afford nako. Pero tungod sa daghang mga tao nga ni sakripisyo, ni antos, hasta mga labandira, mga tricycle driver, hasta mga masahistang mga buta, hasta mga tao nga PWD, ang ilang makuha nga unsa tawag ani, kanang ay kana bang mura man na sila na ang PWD, di ba, naam na sila ipanghatag nga, oh, kanang murag allowance ba, kuhaan pa gyud kay ipalit og slat. Kanang touching kay na ba, no? Kadako sa kapilinya karong natukod, 35 million kapin ang atong gasto didto. Ang naghatag ana, daghan kay mga tao, sobra mga 15,000 ka tao, mga hapit mo 20,000 ang nag-contribute ana, mga nao lagi na mga pobre kayo pero nahimong nindot. Ngano man nagtinabangay, nagsunod sa Ginoo. Pero mag-iyahay ganita, kinuralay to the max, tinulisukay, kinihaay to the max, patay yung atong kinabuhi. Mo na yung Ginoo, bantayin ninyo na ako'y nindot nga gisaad, pero dili ni ninyo mapahimuslan kung dili mo magsunod sa akong kabubuton. Ako karon nakatagamtam kog usa ka nindot nga kinabuhi, pero ang warning nako kanunay ay gyud supak-supak, Father. Supak kay kanako, hugno gining imong kinabuhi. Daghan kay mga obispo eh. Obispo na sikat pa kay tanan, kausa ra gihugno tungod sa babae or kausa ra gihugno tungod sa sexual immorality. Lisod ba yan na? No. O mo mga Israelita, pag abot na nila dito sa yutang gisaad, purti na nilang supak-supak sa Ginoo, purti na yung supak-supak, bisag giunsas Ginoo pagpadalag mga propeta, gipamatay na Hinoo mga propeta, abong kagid sila. Ang nahibili na lang ang Judah, diin si David didto nabilong aning maong tribe kay pinangga sa Ginoo si David. Pero ang nagsunod niya mga masinupakon, bungkag yun ang Israel, ang 12 tribes of Israel. Mo na kita sad karon ang bag-ong Israel, giwarningan gyapon ta. Gusto mo mabungkag ning atong simbahan? Gusto mo nga mawagtang na ning atong pagtuo? Hala. Supak ang Ginoo. Pagsigi mog away, pagsigi mo dihag binakakay, sige mog dinautay, hala, pangwarta mog may diha, sige mo ng immorality, homosexuality, sige, same-sex union, sige, padayon na na ninyo. Aron mabungkag yun ang atong kinabuhi. Gusto mo na? Ah, di. Eh, lingian na imong tupad. Ingna, di tika bungkagon. Sige na, ingna. Ingna, di tika bungkagon. Ah, ana. Ingna, mingon din na imong tupad. Ah, di jud ko mabungkag basta di na ka maningil ang imong utang. Ah, ana. Pero sikag paningil, bungkag ining atong panagsilingan. Ay, jud paningil kay ang sugo sa Ginoo ingon man, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ah, di ba? Sunda na. Pagkahiusa ninyo, sige ko nagpadugang ng iyong nangutang nimo. Magsige ra nagsaad niya, ikaw malingaw ra sa kasi iyang saad ba nga di gyud niya tumanon. So sunod buwan na gyud, sunod buwan na gyud. Ay, so, sige, hatagan ti kay. Ana, total kay bawo naman ko daan nga di jud ka mobayad. Ana. Pero nalipay ko nga niduol ka nako nga nakapaambit ko diha nimo. Mao nay akong kalipay, dili ang imong bayad kay naa may Ginoong tig-supply nato. Ngano mangayo man kaanang galisod man sa na pangayuan pa na nimo? Day Ginoo ay kurting daghanag ibubo nimo. O, di ba? Ningil pa jud ka ana. Pero mubayad, aw, naa sa siya kaugalingong grasya unya nga moabot. Kay ningon man sang Ginoo, kung kamo mosaad, tumana gyud. Sama ra nga ni saad mo sa Ginoo. Saad man kasunod buwan, bayad gyud. O di sa kang bayad, ah, patay ka, bakakon ka, makaka. O, di ba? Ah, patay sa na imong kinabuhi. Mo na magsaag-saag na na sila agi ka na mga dili mo bayad. Di na na mo subay dan. Oh, daghan na ka sila daan agian. Usahay gud ang way dan, ila pang agian. Na ako'y kaila sa una gatrabaho gobyerno, daghan kay utang, mag-atang may idig ting sweldo, mag-atang mang nangutang dito sa may entrance. Ah, adto siya agis exit, sus, giatangan naman siya sa exit, so nakalatay kuno siya sa atop, tabok siya nga pikas. Atop silang opisina, balatay siya nga. Adto siya tabok pikas bay. Eh, ah, daghang nagatang. Guba eh, guba gyud. No, na nindog lang ta samtang mo pa ta maguba.